Pasa ning tubig ni. Ako magwa. Hamlet ang tubig. Lalong. Oh, kuha din ko no. Kani. Ano? Ah, Ano? yes. So put water. Aray. Ano ya? So open the. Hindi ka ba mag-open yan? Naman to ya. Di ka pa gawa. Patay taklob. Sin. Tikas man. So, Ano ya? tama lang mga sa kutsara na. Ah. Gusto mo na oil? Ano? Tanaw daw. Wala man ko na. Malusaw na siya. Ayan. Hindi na kung samot ka. Anak. Ayan anak. Pinapano ha? Ay, kutsilyo yay. Ay, kutsilyo. Ayan. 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 Spit ko na. Anak. Ano? Panya? Nagbukal na. So, 10 minutes. Ayan. Okay. Sama ni? Timer. Pila ka minutes? 10. Butang na siya dira. Is it sticky? Wala pa na kayo 10 minutes pa ba yan? Okay, open this. The sauce naman, the sauce. Magkaya pa. Okay, that's enough. Sige lang. Turn it to medium heat. Okay, and then get your bawang. Kumakuan. Okay. Matigas na on. That's it. Unang hotdog kay katong karne luto naman ta siya daan. 3 minutes for the pasta. Yes, of course. The beef. Salay mo spaghetti kay beef ang gamit. My God, ayaw ka ulan ko al. Asa kwan? Kwan ba di siya? Kwan siya Filipino, Pinakakuan niya. Italian mix. Pinch lang. Para di siya mag-overpower. That's it. Ato mong paminta. Pa? Sige pa. Okay. Ang tanan. Oh, ibutan sa atan. Okay, okay. Mamaya na yun ko. Muna isudlan. Pag-transfer og tubig dira kay ibutang sa isabaw pa sa sauce. Enough.
Duha. Sweet style din siya. Pa? Ikaw pa. Tama. Okay na. Tulog sana. Lang. Tama. Cheese para cream. Sige, tulog na. Mag-iyak talaga siya. Yes. Try your sauce. Have a taste. Ayan. Mix. Siyempre, kailangan namin muluto. Say lasa. Say lasa. Lami. Yummers! Sakto lang. Okay. Say, baka misyad ko, Okay.